punta bisag lisod. Kung matumba man ka, di ka halabarog. Kay kaya ratanan basta kita maning kamot. Agwanta lang mo abot na ang panahon. Pantira gihapon ta bisag lisod. Yo! Rain 70s Production, Sobrang Music. Shoutout sa Rapolo. Shoutout ni John Leo Hanyari. Nakagwapot. Kreator ng board siya, padung na sila. Sila Maki. Alex, salamat og sa mga... Salamat din Jiri ko nga nitabang sa event. Basil, Supa, Jean, salamat kayo ninyo. Game! Yo, sa kanan ko, Chong, pakilala mo sarili mo. Yo, may gabi, J Black Day. Salamat sa iyong mga kipasalamatan. Salamat sa tanan mga nagpinabangay mabuhat ng event. Yeah, let's go, J Black CAL. Shoutout sa akong pinakalab na babae. Saan naman sa taba? Yo, first round para kay Range. Yo! Si Mike sa nga akong kontra, karong gabiun na, oy! Anong si J Black man ang nahadire? Si Mike manuntang, nakadaog pag semifinals, ganong si J Black man, kadaong imposible. Nag-choke ang bugo, pila ka segundo, niya lines ni mo, grabe ka simple. Kato nga battle, J Black, laro kaayo, ikaw ato kay Pilde. Ha? Pero Mike, ayaw ka, bala ka nga gita, makan ka, nakadaog lagi mong kontra, pero git ka, tawan ra. Uy, J Black, di ko ni mo feel, di bisan magtabang pa, muni Chris A, subsikoy, kamong tuloy pang darukra. Huwag dili kasi tarasan, kay murag si Barok ka, baka pildi lang ka na ako, J Black, kung si Righteous One, makabarog na. Kamusta realidad? Isting atay, dire pa dito nag-abot. Kamayon rin ako sa pagkaon. Murag kaon ra ginabot. Laro kaayo, dagang barang nga natapok sa una. Sip-sip ka na ako, murag bayot. Para matabangan, kalamin mong isting atay. Kalamin mong imudbod sa lapok. Karon na ilahan na ka realidad. Gigalimtan mo mismo atong tapok. Kaya takay ba kung unsa ka sa una? Ugaasa kagikan din ikahawd sa duwa. Dalira kang panitan, tagalak ang sagdan, pisti pampak. Sita na daan, bago nga kontra sa karaan, pakyo-pakyuhan na rigtaman. Kaya kung asa nga ayaw, naasa dito. Kung gamuwa sa ayaw, awasan sa dito. Mauna ayaw, check. Muna yung abilidad, feeling sikat akong kabrakit. Anan, pasti kay wak pa ulan nagrakit, makasakit ang fuck mga sangitan ng pangit. Basta magburak dagang pangit na ate kasi piniling. Wala ka sa top, bunos na ning aha. Pahak na batak, buwak murag pusi. Sa imong uyab, bago lang tang nagkita. Pero di nasa ta magkita, gusap. Nako! Kuwangon ni mong baon, makigkulabo daw siya. Sige, kulabo mo ni Loko og naong. Mabusog kasi ang kanta, kana gani mukhaon kanya, wala kay suwa. I-download na ako tanan niyang kanta. Ako cellphone naguba. Damay tanan, murag bulkan na ng luwa. Patayin taon ni mao ni akong duwa. Kung di mo kaya, alaguwa, di ka mag-selfie diris azul, may pamukhaon na naka. Dos luguwa! Yo! Ang tira direkta ang atake, ikaw di direkta ang atake. Bingga mo ni Suabe, di mag-selfie si Kapildi, kaya kwentay mong imahe. Murag rebuild di makapamisti jugane. Tanang kontra kay kitam na ako bomba niya karong adlaw akong pangani. Sige apas, maglisod kag sikad. Di man ta ko si JJ pero ako mga bara manikad. Ikaw kay mahalangan mo sa sili kaniti. Di na malalis, promise, hapit na ka mabuang ay nasigtirag kanabis. Wow! Ay nasigtirag kanabis, ana madjunabay, basta na ay babay kusog magpinamay, dagkot dire, dagkot dito wa ka kay baon gitira hagonoy na di ay. Dagkot ra ko panagsa para makarelax. Chicken Sogo, GV Tower, kwaon ako deluxe kini permentera ni maglad sa kuniwang pero kung kabaw ka dagang babae na ako ni nilatch. Karon sa laglag barados. Karon sa laglag barados dapat nimo pakanog tos nya ilan sang cross di pa mata Disyembre nganong naanam si bonus boss. Mong igurati ang kabuangan sa sobra ka bugo nimo aris ikaw ray mananari na nagdaog itek sa buangan.
Para mo kunikta yung linya, kailangan pa og cord ang pagka-champ aning duwaa na ako pre-insured bugo ni bataa. Kumurap grabe ka board quarter finals ra ka kutob. Sigurado ma-enjoyed sa duwa ra ka. Iyo kaya kuha ni nga cord si Stephen Curry ni board dalira ning makuha murag ni tira sa free throw niya na short laglag ni bataa. Sa torneo murag batang gi-aboard. Kumurap na ko lami ilang pamati hase murag bontags putlan kunig ulo ang dinga mura og logo sa Gold Squad. Si Dawang Il sa Mandawi, grabe, Kampo Giro. Proud kang taga Mandawi ka, pero mga taga Mandawi, wakay lanimo. Pagkanoon, di ka solido na ko utin, ginakon 9 inches. Mode gini si Aris, medyo maldito kay pareha mong naong ni Snake Princess. Manguling ka sa inyo, nag-auniwang ko, kay Bao Kangano, kay Sigig Kinaya. Wala intro! Negro! Patay ka sa semis, bisan mo kontra palito. Tumbahon ko ni Negro, bisan na lawa solido. Iyatan ang gasto pa dong dire. Putatan ng kompleto. Si Jaleo ay nagasto, bisan piso. Ayaw na lang sige ng bugiro. Mawala sila ni gasto, alams na, kaya wa sila ipakinimo. Bukay ba ka? Dili ka bibo, bisan ka trabaho pa kas vivo. Trabahan tira ka, basta nakalimot ka si Stephen Curry ni ako inyong modelo. Ha? Mura na kong nakatama kay sobra ka aktibo, pulihan tigas imong gibarugan, ako imong karelibo. Kabaw ka, pisti ka. Ako imong karelibo, kabaw ka unsay kuwang nimo, ang papaputi, amigo, ay kabala ka mo puti ra ka i-edit ra ang video. Last battle niya, tsamba, tungod lang sa oras, siya nasalba, pero karong nga oras, sigurado ka mabalda, kung ako si Stephen Curry sa Pinas, ikaw si Black, pinaka-black, mamba! Okay, respeto na makuha, dili ko si Luni Gabra, dalira ni makuha, murang agbigaon nga daga, kay di ka taga Bohol, wak-wak ka sa naga, ingani, ang naw sa Bermel ang gipaasa, dagog mapamor, mga ginikanan ni mo, nagmay sila ni mo sa pagbugna, pero lover boy, pinangga niya yung bibi. Yapata, hapit na lang mo lugwa para na ako ay uso ang gugma kayang tirada kayat usa gugma. Mao na ako. Ayaw galain. Love ka ayo ni mo imong uyab no. Ya sige ragpakayat sa lain. Oh shit. Mao na ako ayaw na lang pamasin imong kahayag. Lampara daling mapaong sa mutay mo kastorya. Grabe ka hangin. Wala si ka. Sige na lang patanga. Piyahok daw ko na ko, pisti ka klaro hana. Ha? Kalamin mong idaro ko, piyahok ko, kaso superhero ako si Incredible Piyahok. Yaaping lakson daw, way kwinta, mas naaba siguro kay chance ang udao kung nipusta ka sa loto. Ikaw kung mas senador ka, ikaw si Tito, kay gumanan nga battle, diretso ka sa Soto! Yan ako natahan ko Sorilio, kaya tawa ka gabae. Sa mga wakay balo, ingator ako, magpamasahe! Mga bayo to sila, kay nangawala kalit, murag, kidlat ka lamin mo hapa kung tiktak ato mga iro nga nangulata, mga himo tong ito'y samot na akro ang mga risbak! Isti ka. Buhay ako. Yan nag-isgot siya o kaso. Bisan dili ni Corte, o nag-isgot siya o kaso, kay guilty siya mapildi. Game! Finals na! Mapuno ni na ako bunog! Papil ni mo sligapin, murag na ako si Muyab. Kumot! Si Stephen Curry ni Do, gusto magpaulag trace, bisan bag-o pa nagsugot, murag kag-Cavaliers last year, pen. Finals na kakuto! Bali-bali sa literal na mamayutay. Buong karong gabi kini si Pen, klaro kayo mo tuwad na ni, gidamay pa niya Squeenie, wako'y pakibuwag na me! Gidamay pa niya Sponger, di ba? Gidamay mo si Sponger, di ba? Pisti ka! Ay to damay Sponger by Sigira to gabato. Ngano gidamay man ni mo Sponger Pen, muhits ka no? Taong na ako, imposible na makasabay ka. Ayaw damaya si Sponger Pen, ayaw damaya ang tao nga patay na! Yabutil ko noong shabu! Sakto ka, kay daghan ni sabay, karong gabi mo deal na pugo, mo deliver ko og patay. Pisti ka kung kininyo katanawon, wani kwenta na salida, sige ra ni pabida, Aquino ka, tangtang nakasbisto kay wani Aquino rong tuiga. Kung imposible nga, pakpakan ti karon, lubidaw akong tawag sa lab, sakto ka kay hakakan ti karon. Pasensya nakaayo. Kung grabe si Auko, kanon daw niya akong balon sa skulo, kira panos na bitaw. Judges, decision! Pito tong judges.
Final round. Judges decision. 7-0. Champion sa Laglag Bara 2. Range!